Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kinsa gyud ka kining tawana. Anino sa tao. Si Punyong! May daw tayo sa bukang Punyong! Theater sila. Nausa mo ka diya sila Punyong. Sir Menard! Dungjo pa rin si Punyong! Napalga nila rin na tong Leo. May daw tayo sa bukang Punyong! Ponyong! Ponyong! O sabay na itawa ni mo? Ponyong! Wa na siya maglihok. Ug naglunang si kaugalingong dugo. Wanam na maglihok pa. Buhi pa kasi ha, Paminard. Niya, nagpitik pang iyang pulso. Ponyong! Nagkabati ka ba na ako? Ponyong! Napunta ko na akong kapulisan sa Latiera. Sila lang ni pasalig aron makapadadin hig ambulansya. Kinsagyod ka ang naghimo ni Eme. Mayong buntag, Jo Marie, Miss Grisha. Mayang butang sip ni mo, Brenna. Oh, sa'yo ka man laging nagmata, Brena. Oh, aron tabangan ako si theater sila pag-andam sa inyong pamahaw. Wa ka pa mahadlok sa nahitabo ka, P.E., Brenna? Na, way kabutangan sa kong kahadlok. Uy, Miss Grisha. Unsa na kay kahimtang karon ni Punyong sa ospital, no? Dito magikan si theater sila. Unconscious kuno tungod sa daghang dugo nga nawa sa iyang lawas. Daghan ko to siya mga samati ba? O, lagi. Ay, kinsa gid ka ang way puangon nga naghimo ato niya? Naglibog ko. Paranormal ba ka ito nga buhat o iya sa ka-ordinaryong kriminal? Miss Grisha. Wag yun ko'y na sense o paranormal activity sa nahitabo gabi Krisha. Asing, Naipangutok sa usa ka taong nagduhiraw ang nagtago sa ngit-ngit kakagabhion aron mo patay og tao dinhi sa karaang bahay sa mga Buenavides. Ug kung si kinsa man siya, angay gid siyang masilutan. Na ay kriminal, tao siya og dili laing linalang. Gusto kini si Asing sa iyang mga panahon. Ngambugna sa usa ka taong kriminal ang nahitabong kaguliyang kagabi. Paminard. Ug abi ninyo, sir, mas delikado gyud ang mahitabo karong gabi. Kana kung magpabilin pa mi dinhi. asing, Nasa ka lang singaw. Pakuyaw sa ka. Lagi, tinuod lagi, Darwin. Tinuod ang akong gisulti. Nabatyagan manggod nako. Og naara nimo og dili ko nimo tuhuan. Sing. Karon ang gabi mo subang ang takdol sa puwa nga buwan. Ang gitawag og blood moon. Paminard. Andaman ninyo ang inyong kaugalingon kay kinahanglan gyud nga karong adlaw magkabiya da kamo ni ining lungsod sa La Tierra. Mugi ka namig paingon sa syudad karong human sa pamahaw, Paminard. Nabala ka baya ko, tiya? Tingali og mapiligid si Noy Punyong. Wa ko'y labot! Kung mamatay tong bukto, Sabrina. Bahala siya kahilaptanon siya nako. Ayaw sa pagsulti, anak, theater sila, uy. Hilabay! Magbuot mo ka nako! Theater sila, para baya na ako. Sama na og parte sa akong pamilya si Noy Punyong. Maong sakit ang yugog simba ko may daotang mahitabo niya. Kaya gano? Mas gibati pa ba dahin nimo nga bugat siya sa mudughan kay nako kay mo kadugo? Ha, Brina? Dili man sayo na anak ko, tiya. Kuan man good. Pagamat mo na ko kabuot, na naman si Noy Punyong nga kauban na to din eh. Mabitaw nga niingon kumpara na ako, sama na siya og parte sa akong pamilya. Gisagpa na sa kunin mo, tiya. Kung saan gusto mo dungagan? Kahit kakad... Dili na ba yung ako bata nga ingno ni mo ini theater sila? Ilong!
Krisya, ang sa nang mong api nga, murag namuwa mo na. Dili kay murag namuwa. Nay oh. Namuwa gyud nga murag agi sa sinagpaan. Ambot bitaw ani uy. Tingalig allergy na, Krisya. Bitaw Krisya. Nagihikayon bitaw nga mo kalitan ni siya. Sama ini ron. Nga bara pa og gisag pa kog kaduhagit kahigayon. Ala no? Sa? Kulaki asyeng, Darwin. Mura ko gisag pa. Hapdos man gani ron ang akong pamatining akong uwang aping. Lah, nga naman ka na, no? Unsa hinungdan ka ana uy? Ambot lang. Basta kay nagsugod ra gyud ni sa dihang. Miabot tayo ning dapita. Amping sa inyong biyahe paingon sa syudad, Iho Jomari. Salamat, Papa Maynard. Kung mahimo, ayaw na gid pagbalik din sa karangbahay sa mga Buena Vides. Imo kong kuhaan og katungod dining dapita sa atong mga katiwangan, pa? Ang karaang basahon, naglatid ng daan sa iyang kaugalingong lagda sa propesya. Apan, ikaw nagtinguha nga gubon kini. Papa Maynard, nagdako ko nga nagsunod sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan. Apan, may mga sinuwat nga wa mahiapil niya ng maong basahon. Ug kana, mao ang mga sinuwat ni Propeta Enoch. Pa Maynard, dili ta mga Bible scholars aron magtuki sa mga mahinungdanong katarungan nganong gireject ang libro ni Propeta Enoch. Og wa kini maapil sa mga panid sa balaang kasulatan. Alaot ang magmasinopakon, inigabot unya sa tukmang higayon. Busa Iho Jomari, karon pa lang, luwasa ang imong kalag, aron dili ka magsumpaag. Unya sa panahon nga mutabon sa kalibutan ang kangitngit. Si Ginoong Hesukristo mao ang kahayag, Papa Maynard, nga si kinsa man katong naa sa kangitngit, dad-on niya siya aron makakita sa kahayag sa inaw. Binuang lang ka ng tanan. Gihungit ko nagani nimo ang kamatuoran. Musuki kapag yun. Paminad, mubarug ko og mamatay ko nga mubarug sa kamatuoran nga ang Biblia mao ang buhing saksi sa pagkamatuod sa Dios. Pues, karon palang sultihan ko ikaw. Nga ang matuod nga pagtuo, mao ang yawi aron kaablihan ang nahanaw nga paraiso sa yuta, ang Tierra del Sol. Paminad. Well, sabton ko pa ikaw sa pagkakaroon. Kay daghan ka pa man kaayo ug wa pa masayri sa kamatuoran, Iho Jomari. Papa Maynard. Usa sa mga sinuwat ni Propeta Enoch nga gitangtang sa balaang kasulatan, mao ang may kalabutan sa tulo ka mga anghel. So maasa kong nabasahan pa. Naaman ang kabahin sa mga tulo ka mga anghel. O kung wa ko masayop, sila mao si Gabriel, anghel nga tighatod og mga mensahe o mensahero. Si Mikael, ang anghel nga magugubat. Ug si Lucifer, ang gilabay gikat sa kalangitan, paingon dinhi sa kalibutan. Apan sumala pa sa unang mga tradisyon ug apokripal nga mga libro sa pagpadayag na bahin sa maong mga kasulatan. May lain pang tulo ug dili kini mabasa sa bisan hain nga sikta diha sa Biblia. Paminad. Tulo pa ka mga anghel nga mga pinasidunggan sa kalangitan, apan kay wa itudlo maong karon, nahimo silang mga hinikalimtan. Kinsa sila pa? Sa libro ni Propeta Enoch, nahisgutan kini sila. Si Samyasa, si Asasil, ug si Arakil. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!